Walo ka suspitsadong drugista na sikop sa sunod-sunod nga anti-drug operation sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay kagabi o kaganinang kadlawon. Ang report ni Femery Dumabong. Ang walo na dakpan sa 5 ka managlayang by bust operation, diin nasakmit ang 46 ka mga gagmayng pinakiti sa gituhang Shabu. Mobalor tanan og kapin sa 22,000 pesos ang nasakmit nga illegal nga drugas. Mato di Police Major Gerard A. Spilari, hepe sa Talisay City Police Station, nga sub-sub nga anti-drug operation ang ilang gihimo aron wa gyoy organized drug group nga mamugna sa Dakbayan sa Talisay. Ang mga dinakpan gikonsiderar nga street level individual. Most of them belong to the same drug ring, but the others during the interview atong nakita nga nagduwa pud sila. Dugang ni Pilari nga sagad sa mga dinakpan kani adto manggamitay apan karon mamaligya ay nausab og nadili nga drugas. Apan sa Dakbayan sa Sugbo o silingang syudad na malit. Wa may giila nga mga dagkong drug personality sa Talisay City apan nagpadayon ang intelligence monitoring sa kapulisan sa posibleng nipuli sa mga personalidad. Monitoring, there is no organized drug syndicate in Talisay. If there is a group of people, these are very small-time players. Oba ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.